Nagpaabot pa hangtod karon ng Kapitolyo nga ma-accredited ang Sinulog Foundation Incorporated aron madawat na nila ang financial aid nga gitagana alang kanila sulod na sa 2 ka tuig. Apan hangtod karon wa gyapon mahirkay sa foundation ang ilang mga papilis alang sa accreditation. Julie Tainar, Suginlimi. Moto ni Vice Governor Agnes Magpale, nga gipaabot na lang nila nga magpa-accredit ang Sinulog Foundation dito sa Provincial Board. Gikinahanglan ang accreditation aron makuha na sa Sinulog Foundation ang financial assistance gikan sa Kapitolyo sa miaging 2 ka sinulog. Wa pa mahatag ang 500,000 pesos nga financial aid alang ni atong Sinulog 2012. Lain nilang dawatunon ang 1 million pesos alang sa sinulog karong tuiga. It takes only very little because they have all the necessary requirements. Ang Boy Scouts na, diba, even the chambers, ang Sinulog Foundation Executive Director Vicky Ballesteros mipadayag nga aduna pa sila gipaabot nga dokumento nga gikinahanglan sa accreditation. Accreditation mo yung mag-ikwada lang. Ang gikinahanglan na mo ang SEC, namin gipangayon lang certification sa SEC, and it will be released soon. Julie Tainar, News 5. Way nakitang sayop ang buhatan sa Visayas Ombudsman sa pag-issue sa sakyanan sa dakbayan ngadto sa usa ka konsehal sa barangay. Ang personal nga paggamit sa sakyanan sa gobyerno mo'y ilang lantawon sa himong investigasyon. Madin Sabang, Suginlimi. Angay susihon ko na nabay public function ang padayon nga paggamit sa kanhi barangay kapitan sa Dayas Ray L. Canyada sa sakyanan sa City Hall nga gi-issue ngadto sa konsehal sa barangay Dayas. Ang kanhi barangay kapitan ug ang konsehal gipasakaan og sumbong at tubangan sa Visayas Ombudsman. Sa sakyan gobyerno should be strictly used for public purpose only or for official, strictly for official use only. Mato ni Apostol angay manubag ang nagpagamit kang kanyada sa sakyanan. Ang sakyanan gi-issue ngadto kang konsehal Marilyn Bernal nga sakop sa Team Rama. Dihang wala mo dawat ang bag-ong napili nga kapitan nga si Jerome Puerto nga sakop sa BOPK dihang gi-turn over ni ini ngadto sa iyang administrasyon. Kasi imposible ma-dispatch ang government of vehicle na walang responsible na nag-issue niya. Mato ni Apostol wala siya'y nakita nga kalapasan kung sa kang kinsa ang gi-issuehan sa sakyanan. Bakit mo i-blame ang city government? Ayan naman lang talaga. Naninigay sila ng sasakyan for mobility purposes sa mga barangay. So, allowed naman yan. At ina-okayhan naman yan ng kuwa. Kahit na may politika, siguraduhin lang nila na wala silang na-violate na batas. Sumbong nga malversation of public property ang posibleng mapasaka nga kaso. Madin Sabang, News 5. Naukaysud na sa pipila ka adlaw ang mga Subuanon sa Ukay-Ukay Mountain nga nahimutang sa lungsod sa Cordova. Apan kaganina, nadismaya ang mga customers ni ini kay wa una pasudli ang mga ukay-ukayan sa management. Jinky Bargio, Suginlimi. Sayo pagani sa buntag, daghan ng tao ang nagatang dinhi sa gawa sa Verlo Construction sa Barangay Pilipog sa lungsod sa Cordova aron mangukay sa gitawag nila nga Ukay-Ukay Mountain. Kasagaran kanila mga taga Cordova, apan si Marlin mibiyahe pagikan sa dakbayan sa Mandaue aron makapalit og binulto nga ukay-ukay aron ipuno sa iyang negosyo. ang nagkalalag niyo na mga binandol ba kay may amo po yung negosyo ba? Kaya naman po na kayo-kayan sa mga Mandawi pamigisan. Apan kadaghanan kanila mo ang pagpalit alang sa ilang kaugalingon ug pamilya kaysa usa ka gatos ka pesos 20 ka mga klase sa sanina na ang madala sa ilang pag-uli. Nagpasalamat mig dakon sa ni sir nga naa si ana makakuha mi sa gusto namo sa mua na ni ma'am kay aron makakuha ni discount ni dire makasave ni og gamay ba kay barato man gud dire. Apan dako ang ilang kadismaya dihang gitaybaw sa management nga temporaryo una nilang sirhan ng Ukay-Ukay Mountain ug sa Domingo pa kini subling ablihan sa publiko. Ting daghanag man tawo nang ilang gikatag-katag muto among gipanghinay-hinay og limpyo. Ang mga ugaw jud dito among gi pundok parang atong ilabay. Ang maong ukay-ukay nalakip sa warehouse nga gipalit sa iyang amo gikan sa Mactan Economic Zone sa nakalabay nga tuig ug niadtong Disyembre 16 pa sila nagsugod og pamaligya.
Ang uban, waig sapayan ang posibleng kadaot ini sa panglawas sa tao. Kuha naman ng tanaw, maayo man po ng kuha kay tungod barato kay ba nga kuha mo na. Usa ka opisyal sa Bureau of Customs nga wa miatubang sa kamera miingon nga naalarma ang BOC Commissioner kay gikonsidera nila kining basura apan karon ginegosyo di ay sa tag-iya. Jinky Bargio, News 5. Nagsaulog karong adlaw sa iyang ika-83 ka tuig nga adlaw natawhan si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. Mensahe na ini sa mga Cebuanon nga dili mabalaka sa iyang kahimtang bisan pa akon nakasinati siya og mild pneumonia ni adtong Lunes. Juliet Hainar, Sugin Limi. Gitambungan sa mga kaubanan sa simbahan ug mga higala ang pagsaulog sa ika-83 na adlaw natawhan ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. Hopefully he is going to have longer years, at least to be around in the IEC, International Eucharistic Congress. Malipayon ang kardinal nga naabot sa maong edad, lakip na ang 34 niyang pagpuyo dinhi sa Sugbo. My answer always is, because Cebuanos are good people. Is that true? Number 2, because the clergy of Cebu, the Cebuano clergy, is very good. Nagpasalamat sabni sa maayong lawas. Nasayran niya ni atong Lunes, dinumunya kini hinungdan nga gipapahuway usa ug wa palargahan ngadto sa kauluhan aron mo attend sa CBCP meeting. Hinuon matud niini nga di angay mabalaka ang mga Cebuanon kay mild pneumonia lang ang iyang nasinati. Yesterday, I came from the doctor and they told me, okay, but take care that you do not expose yourself to the cold. Juliet Hainar, News 5. Di ka na mo sa TV5 Cebu. Happy birthday ka mo, Archbishop Emeritus Cardinal Vidal. Ug mao kadtong naglangkob sa itong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Pebrero 6, 2014. Kini si Frank Palilog Jr. Mga istorya nga di lang kutog sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Action!